nga din ang kapungot sa Ginoo dili ni mulungtad ang iyang silot kay ang Ginoo puno siya sa kaluoy, sa grasya, sa pag-antos. Puno siya sa pagkaluoy sa kamatuoran. Muna hinungdan sa 2 Peter chapter 3 verse 9. The Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness. Ang Ginoo dili daw kuno langayan, may tungod sa iyang mga saad. Nga matod pa sa uban ang Ginoo langayan. But is long suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Mao ni kwaon ni sa Ginoo ang kasakitan nato aron kita mag-usab. Mao bitaw hinungdan nga matud pa niya usa ni kailhanan. Pingan man ang Ginoo di gusto ta nga mga laglag. Pinaagi sa iyang kapungot. Muna ka nang iyang kasuko kapungot. Muna hinungdan na suko siya tungod sa mga alagad sa Ginoo. Nga ang mga alagad sa Ginoo kani adtong unang panahon, wala nila gisulti kung unsa ang balaan o unsa ang dili balaan. Mao ninitak na atong pangitaon ang balaan diya sa Ginoo. Kining adlaw sa Ginoo mao ni ang adlaw sa balaan. Nga din kita magbalaan aron ang Ginoo mahimayan nato. Mao na nitak na ako magingon kaninyo. Pagampo kamo sa Ginoo. Nga unta ang Ginoo kanunay magatabang kanato. Ingon si Kristo nga siya ang kinabuhi nga walay katapusan. Sa John 3:16, for God so loved the world and He gave His only begotten Son. Whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting o eternal life. Hi everyone, thank you so much. Ingon pa niya dito sa Juan ni Jesus Christ sa John chapter 5 verse 24. Kinsa katong muto sa anak sa Ginoo, makadawat siya kinabuhi nga walay katapusan, o kinabuhi nga di moagi kamatayon, o dili moabot ngadto sa hukmanan. Sa 2 Timothy chapter 1 verse 10, ang pagpakita ni Kristo diri sa kalibutan, the appearing of Christ is to abolish death, to give life eternal and immortal. Mabitahin ulan nga kita nangalagad sa Ginoo, gidawat nato si Kristo na muna atong kinabuhi mo nang ayaw mo kahadlok ni anang epidemic, kanang pandemic nga mabot nato. Magampot ta sa Ginoo nga di ka na kuhaon niya. Din ang kanang mga pag-ampo nga pagabuhaton sa sulod sa balay sa Ginoo. Kung ang mga pagampo nato gisugutan ni Kristo sa sulod sa lawak sa atong balay, iyan ang paminawon kung kita mo ani sa balay sa Ginoo nga diin mao kani ang gingon sa Ginoo.
buhati ko ninyo balay kaya akong tig-uban ninyo. Kanang balay nga dili binuhat og tao kun dili binuhat sa Ginoo. Nga ang balay nga binuhat sa Ginoo nga mao kana ang balay nga balaan. Mao na sa adlaw sa Domingo. Muadto kita sa balay sa Ginoo. Matod pa ni David, "This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it." Mo na mingon ko ninyo, saligin ninyo ang Ginoo. Kaya nga naman, matod pa ni David sa Psalms chapter 12 verse 6, "The word of the Lord are pure words as a silver tried in a furnace, purified 7 times." Sa Psalms 18 chapter 30, "As for God, His way is perfect. The word of the Lord is tried. He is a buckler to all those that trust in Him." Sa Proverbs chapter 30 verse 5, "Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him." Proverbs chapter 29 verse 25, "The fear of man bringeth a snare, but whose putteth his trust in the Lord shall be safe." Ang kahadlok daw diya sa tao makalitag kanimo, mao na ayaw kahadlok. Hangyoon nato ang atong mayor ug atong presidente, kay aduna tay Ginoo nga mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, nga diin magpabilin ta sa sulod sa balay sa Ginoo sa adlaw niya. Pero sa panahon sa Lunes, buhatan ninyo ang gisugo sa atong panggobyerno. Kung mahimo ayan mo panlaag, kung mahimo apan kung doon ang mo'y pagsalig, adunay kasiguruhan diya sa Ginoo. Apan ang mando sa gobyerno tumano nato. Mo na hinungdan ningon si Jesus sa diya nga siya gisulayan sa mga Hudiyo. Ang ayan ba mahatag og buhis kang Caesar unsay gitubag ni Jesus Christ? Ang kang Caesar alang kang Caesar ug ang sa Ginoo alang sa Ginoo. Kining Domingo alang kini sa Ginoo. Ayaw mo kahadlok. Kung ang Ginoo-uban ka nato, kung sa daw magbuhat sa tao, wala nintag na aming ang kuninyo, pagampo ka mo. Nga ang atong presidente, ug ang atong mayor, naunta sila tagaan ug kalipay, tagaan ug katubagan sa ilang giantos, sa tinuod lang dako kayo ilang gipas-an. Kung sila nakalimot na sa Ginoo, kitang mga anak sa Ginoo, waninungdan ingon si Pedro nga ang mga pagampo alang sa ari, ang mga pagampo alang sa gobyerno, mana atong iampo sila. Kay ang Ginoo nagtudlo kanila nga mo'y magdumala diri. Kunya kitang mga alagad sa Ginoo, maghangyuta nga sila. Tagaan og giya. Kitang mga nangalagad sa Ginoo, nahitabo kining pandemic. Na din usan ni kasilot sa mga tao. Nga unta kini alang sa mga magwawali. Mga magwawali nga wala ni tuman, sama ni David. Waninungdan luoy kayo ang mga tao
Kita gihimong mensahero sa Ginoo. Matod pa sa Malakay, ang knowledge naa sa sa mga mensahero. Ang knowledge nga dapat mabatunan sa mga anak sa Dios, nga diin gireject sa mga Israelites. Ang Hosea chapter 4 verse 6, niingon siya, "My people are destroyed because lack of knowledge." Because they reject knowledge. So, I will reject also their children. Mauna kato mga tao nga adunay knowledge, mga people sa Ginoo nga gipadara dinhi sa kalibutan, nga aron pagpadayag kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kulang sa kahibalo. Mauna kita ang mga adunay kahibalo, atong gamiton kana alang sa Ginoo, kay ang Ginoo mao na ang nagbuot sa tanan. Mao na kini ato mga pag-ampo, padayunon nato ni matag gabi. Iapil ninyo pag-ampo ang hari. Iapil ninyo gampo ang mayor, ang mga gobernador ang nagdumala nini ato ang kalibutan o ang nasod. Nga unta sila tagaag kusog. Og sila usab mangayo sa atong buhi nga Dios. Busa kitang mga pastor, isulti ang kamatuoran. Thank you so much for watching. Nganong nangalagad ta sa Ginoo? Special thanks to all my patrons, Dili lang kay nagsimba ta, kundi nganong nangalagad ta sa Ginoo. Kay tungod kita mga katawhan niya. Jim Fitzgerald. Nga kaniadto wa ta kaluyi, pero karon gi kaluy-an na ta. So alagaro na to ang Ginoo. Wanang mingon ko ninyo, ayaw mo kadlo, kauban na to ang Ginoo. Ug magahangyo ta sa uban mga pastor, ayaw mo kadlo mga pastor. Pangisog ka mo, kay ingon ni St. Paul, wa ta hatagi og espiritu sa katalaw kundi sa kaisog.